DZDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Ang atong takna untop alas 12:01 sa sayong kautuhon. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gyapon no. Nianaw sab og sige hapon ang ubos ninyong alagad no si Veritas Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Mao gyapoy makiguban kaninyo. Ayaw mo ka tingala no nga medyo gipalahi na po nato ang kuan ang atong pagsugod. Siguro iyon ani na ni kay basig sumhan na pod mo atong naanda na to ba nga dagway sa tulumanon. Naghukom ta karon nga magistoryahan na isa ta no. Ato sang ipalahi ang mawang adlaw garon bali ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Okay, sa miaging Domingo, ikaduhang Domingo man to no, sa pagkabanhaw, so karon ikatuong Domingo. O mao gihapon akong gisaad kaninyo sa miaging ang atong tema ato gihapong isentro niining pagbalaan sa adlawng Domingo. Kay wala man nato pa matapos o wala pa nato gitapos ang atong tema mahitungod ani. Kay mahimo man pong sayang ning akong giandam para ninyo kung dili na ko mahisgutan tanan din histolomanon. Ang una na kong paghisgot, pagpadayag niadto sa mga nagaginat ng tulumanon ug niadtong lantugi o debate nga atong gikaatubang sumaong tema. Dili man gyud po nato mahisgutan tanan sumaong debate kay time pressure man no. Limited man ang time. So di ginato mahisgutan. Niya kinaaman tay tulumanon pod. Igon ani nga panahon mo na nga diri na lang nato hisgutan ang wala nato mahisguti. Hinoon ay pod mo kapuol kung sa pagpadayon nato ron medyo dunay malakbitan pod ginagmay ba o madako ba sa unsay na isgutan na nato miagi kay di man gud po nato kuan ba no, di nato ma-completely gyud nga ang sumpay ra gyud ang atong mahisgutan tungod kay naa man goy mga punto nga kinahanglan sa pod nato lantawon og balik ang iyang background. Mao na nga pasensya lang pod na usahay, adi kay usahay na ani na magyunis Veritas nga naagi hapon tay malakbitan sa nangagi, especially kung gikinahanglan sa punto sa dagan sa atong hisgutan no. Dito nata sa kinibang Lucas 23. Kay sa akong giingon ninyo ang Lucas 23 naa dinhi ang usa sa mga gibasihan sa atong mga igsuon nga Seventh Day Adventist kung ano nga ila gihapong gihugtan kining pagbalaan sa ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Saturday kon Sabado. Unang atong hinumduman nga kining ubos niyong alagad no si Veritas. Ako gining balik-balikon isip pagpaklaro ninyo nga kung maghisgot og pagbalaan sa ikapitong adlaw sa semana, ako ug ibase na to sa history gyud sa katawhan sa Dios, dili gyud ta mulalis anang pagbalaan sa ikapitong adlaw semana kun Sabado o Saturday no. O na nga sa debate wala gyud ako nasupaka kinang Jewish Sabbath nga sa Old Covenant people of God ang ilang gipatunong anang ikapito
Mao gyud nang ikapito ka adlaw semana nga mao nang Sabado kon Saturday. Di gyud ko mosupak ana. Kay ang balaod unom ka adlaw trabaho ug ikapito pahulay. So kung mangutana ta nga kanang ikapitong adlaw semana nahimo ba nang ipapahulay nila? Nahimo gyud, no? Kay ang Old Covenant naghisgot man nga ang ilang gipili nga adlaw diin sila musugod og trabaho kana mang naa diha sa atong kalendaryo diha sa semana nga ang unang adlaw Domingo, itawag na tog Domingo, mao na ang ikapito Sabado. Wala gyud tay lalis ana. Mao na gitawag na tog Jewish Sabbath. Pero remind lang nga ang ipapahulay kung ato gyung klarohon unsa ang balaod sa Dios may tungod sa igpapahulay, wala gyud na mag-specify gyud og adlaw gyud diha nga klaro. Litra por litra. No? Diha sa Exodo 20 nga ikapitong adlaw semana na. Kaya ang igpapahulay unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wa man maghisgot og unsang adlaw ka mosugod og trabaho, sabot ipasabot seremonyal ang pagpili unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Kay seremonyal sabot ipasabot apil na siya sa mga kalagdaan o balaod nga natapos ni Kristo dito sa krus. Natapos dito sa krus. Kay wala man pod giingon dito ni San Pablo diya sa Colosas 2:14 ngadto 17 nga kanang weekly Sabbath wala na maapil nga kanang dunay giusab. Ang atong pagpaklaro nga ang ceremonial element mao inausab dili ang iyang divine o moral element. Kay ang Sabbath kini importante gining balik-balik ko nako ay ko mo padayon nga duha ka elemento ang Sabbath. Ang divine o moral kanang klaro kaing statement sa balaod Exodo 20. Trabaho unom ka adlaw ikapito pahulay. Mo nay moral element o divine element sa Sabbath nga dili pwede nato na usbon o supakon. Mao nang naa. O bisang unsang adlaw diha sa semana pwedeng matunong anang ikapito. O sa una, sa Old Covenant, ang ilang gipatunong ana kanang ikapito ka adlaw semana nga maong Sabado. Ug usapod sa hinungdan ana tungod kay kanang Sabado mao na ang ilang halandumong adlaw sa mga Israelitas. Ngano, no? Kung magbasa tas Biblia, unsa man tong adlaw diin nahigawa sila sa Ehipto o sa ilang kaulipnan sa Ehipto. Unsa man tong adlaw nga nahigawa sila kana bang gitawag na tog Independence Day sa mga Israelitas gikan sa kamot sa mga Israelinhon. O ang ilang Independence Day mao gyud ang Sabado kay nang Sabado diha man sila napahigawas. So mao na nga sana sa hinungdan nganong matunong gyud ang ilang igpapahulay niyan ang Sabado kun ikapito ka adlaw semana kay mao man na ang halandumo nilang adlaw alang sa mga Hudyo o mga Israelitas. Munang pagkahinumduman gina. Muna nga ang ilang first day of work, Domingo, mao gina nga ang ikapito di tang mulalis. Dili gitang mulalis. Ang ikapito mao gyud ang Sabado. Pero sumala na sa Isaias 1:13 tungod sa mga abuso, wala mahimuot ang Dios sa ilang sistema, sa ilang kinaiya diya sa pagbalaan sa maong adlaw. Gawas nga higpit kaayo ang ilang pagsunod sa igpapahulay kay wala kay sila kasabot unsa gyud ang igpapahulay sa iyang moral o divine element. Ila pag yung gustong isagol tong mga gipangpuno nga mga higpit kaayong balaod diha nila nga gipaapil nila das igpapahulay para sa anang basta mo lihok lang kagamay, mohaling kag kalayo, sipyat ka, mulapas ka anang igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Mo na ilang gipang dugang-dugang
sa ilang murabag unsaon pagbantay na igpapahulay. Kunya, bisan pa sa ilang sistema sa pagsunod sa igpapahulay, daghang yung wala ka sunod. Daghang wala katuman, ug mauna nga gitagna nga pahunungon nasa Usias 2:11. Nya ang pahunungon ato ning kumplituhon siguro pag quote no mga higala, atong kumplituhon pagkutlo ng nasa Usias 2:11, no? Mas maayo siguro kay parang kuan. Kay naapoy kanabang argumento o komentaryo sa ato mga igsuong ni Himulag nga kinahanglan pod nga ato pong tagaan o katinawan kay aron mahibalo mo og unsay atong tubag, no? Kay ato ning gikutlo ning Usias 2:11 nga pahunungon og matud ba nila dili man kuno ang weekly Sabbath ikapito ka adlaw sa semana ang gipasabot diha, no? Kay gani gahisgot man na diag mga piyesta, naghisgot og mga piyesta na diha. Ug kung gipahunong na ang gipasabot ana bot pasabot, di na pud kinahanglan di ay mo sa ulog tag piyesta nya nganong kita mga Katoliko naam lagi tay piyesta kung gamito nato ng Isaias Useas 2:11. Atong yan nakita na nako. Ato sang unahon tong Isaias 1:13. Matud pa. Ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Ang insenso mao'y usag kadulumtanan alang kanako. Ang bag-ong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay. Ang pagtawag sa mga pagkatigom. Ako dili na magkaantos uban sa kasalanan ug sa mga maligdong nga pagtigom. Mao ni ang bersikulos Biblia nga naghulagway sa ato bang giingon. Ato ning gibasihan nga wala mahimuot ang Dios ani sa ilang pagbantay anang ilang igpapahulay nga ikapito ka adlaw semana nga sa laktod wala gid sila makasunod. No? Giingon pagalikawang, wa na siya makaantos kano. Maoy usa ka dulumtanan alang kanako. Ang inyong bag-ong bulan, ang inyong adlaw igpapahulay, ang pagtawag sa mga pagkatigom, ako dili na makaantos uban sa kasalanan o sa mga maligdo nga pagtigom. Mao na kay wa man mahimot ang Dios sa ilang ipapahulay niadto, mao na dayon ning Usias 2:11 atong basahon. Usias 2:11 matud pa. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bag-ong bulan, ug ang iyang mga adlawng igpapahulay, ug ang iyang tanan nga mga maligdong pagkatigom. Ang gingon diri nga pahunungon kung maghisgot og ipapahulay, mga adlawng igpapahulay. So walay exemption diri sa ipapahulay, wala giingon nga except weekly Sabbath, wala exception. Maingon ta mga adlawng igpapahulay. Unsa man daghan katong yearly nga daghan katong ilang mga unsa to mga igpapahulay nila dito dahil na po tong weekly appeal na ani kay wa may exception. Then matud pa sa akong opponent no kaatbang sa ilang tulumanon, ingon siya nga bisan sa among debate gali atong nesgutan nga kung gamiton kuno nato ni nga tudling isip prueba nga gipahunong na ng weekly Sabbath nila ikapito ka adlaw semana. So, bori pasabot nga apil na po day na kay gisgutan man po ng mga piyesta din kanang mga balaang panagtigom pahunongon. Mao na nga awa na day tay piyesta. So di gyapon kuno angay natong gamiton kay na maratsada man maapil man pong piyesta na nga dili ipasaulog ug ganang mga panagtigom sama ng madomingo. Noo. Unsa may atong response tubag ana?
Ang atong tubag ana simple ra kaayo. Ipangutanan na to ug unsa nang gipahunong. Wala ang gitumbog ana katong old covenant nga mga panagtigom ang gipasabot dili ang bag-ong panagtigom. Mao ni katin-awang Katoliko. Ang gitumbok dihang pahunongon kadtong mga karaan nga piyesta o old covenant nga mga piyesta. No? Dili nang atong piyesta karon nga kanang magsaulog ta sa adlaw nga diin na martir o halandumong adlaw sa mga santos, dili na mao ang gipahunong, no? Ang gitumbok diha katong mga daang piyesta, no? So kanang panagtigom ba nga gihimo nila ni adto sa old covenant mo na ang pahunongon, dili ng new covenant nga mga piyesta kay na-create na, nahimo ng mga new covenant piyesta diri naman sa bag-ong tugon, dili man panahon sa old covenant na gihimo. Mao na mga igsuon. So ang gipahunong kadtong mga panagtigom nila sa una ug unsa pa man to, kadtong mga piyesta nila, katong karaang mga piyesta. Ang Katoliko wa naman magsunod ana kay kanang mga piyesta na turon lahi naman na kanang sa mga santos, bag-o naman ang gama-gama na to diri naman sa New Covenant. Ngano pod ang simbahan pwede makahimo og mga bag-ong piyesta kay gitagaan man po siya gahom ni Kristo ana. Kanang nas Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab. Mao nang tudling nga sa Biblia, no? Nga nagpamatuod nga sa New Covenant, pwede makagama og bisag unsa. No? Lakip na ng paghimo og bag-ong piyesta. Dili lang nato ipadayon tong piyesta nga gipahunong gatong karaan. Kay og unsay gipahunong bahunong. Og unsay mga piyestang bag-o nga pwede ta mo gamaan nga dili pareha sa karaan, pwede nato nang himuon tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia. Mao na mga igsuon. Og kanang igpapahulay sa ako nang giingon ninyo, duha ka elemento na kanang weekly Sabat. Unang elemento kanang moral o divine, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay, dili na pwede usbon, dili na pwede walaon. Ang mausobra diha ang seremonial. Unsa may seremonial anang Sabat? Kanang weekly, kanang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito. Mao nay seremonial kay dili man specific ang balaod diha sa igpapahulay. Unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay, so bisan unsang adlaw pwede ka diha musugod og trabaho. Sumo na nga mo babulde na igpapahulay. Mahimong matanong og Lunes, Martes, Miyerkules, tanang adlaw diha sa semana pwedeng mahimong igpapahulay kay depende man unsang adlaw ka musugod og trabaho. Na sa Old Testament, sa Old Covenant, kanang gitawag natong Mosaic Covenant, ang ilang gipatunong anang ikapito kaadlaw semana, mao na nga dias mga referensya. Usa sa buot ipasabot anang Sabat, 7th day of the week yun. Katong akong gibasa nga referensya sa akong kaatbang husto to. Kay usa sa meaning anang Sabat, 7th day of the week man. Pero dili kay kanaare meaning sa Sabat. Atong gibasa gali nako nga Jewish Encyclopedia. Kato nagtumbok to siya sa meaning yun nga biblical. Katong walay piho ba, no? Unsa gali to nga referensya? Katong Jewish Encyclopedia volume 10 page 604, ako ning kutlo no gusog. Ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw, samtang ang ikapito ka adlaw mao ang ipapahulay, walay piho sa adlaw sa semana nga gipasabot. Mao ni ang paghisgot sa Jewish Encyclopedia nga nagpunting nga nagsentro ang iyang meaning didto gyud sa balaod. Kay ang balaod dili man specific unsa nga adlaw gyud ang ikapito. Unya kay kana laging diksyonaryo o kanang mga mantalaan o unsa diha ug giunsa paggamit na sa mga tao ng kanang pulonga, i-appeal gyud na meaning bisan di as dictionary, no? Usa sa meaning anang Sabat ikapito ka adlaw semana, pero dili lang kay kana. Kay kung ibase sa balaod dili man specific, so mao na nga diri sa encyclopedia po, Jewish Encyclopedia kanang nasa internet,
duha gyud ang meaning anang Sabat. Giingon diri unang meaning 70 of the week, no, katong gigamit sa akong kaatbang sa debate, husto to. Pero nailaing meaning nga dili nila ni pahimug-atan, no, nga nagtumbok lang og pahulay, nga wala gyud mag-specific, wala gyud magtumbok og kana gyung ikapito ka adlaw semana. Ang giingon lang diri rest day, day of rest. Kay kana laging Sabat sa unsa ni sa Hebro, Sabath, Shabbat. Dayon sa Greek, Sabaton. Sa Latin batong Sabatom. Then ang yung meaning ana rest o pahulay. Mao na no nga dapat atong kumplituhon yun ang pagsabot anang Sabat, dili kay ikapito ka adlaw semana ra gyud. Kay kung moing kag Sabat ikapito ka adlaw sa semana ra gyud ang gipasabot, mahimong wala na to gyud makatuni ang tibuok pagkahulugan o pagtulon-an ni anang Sabat. Parehas pud anang kuan kining kana pong pulong Sabado. Kanang pulong Sabado, duha gihapon ang gitumbok ana. Parehas ra na sa pulong gihapon nga Sabat. Kung ang Sabat nagpasabot og duha, una ikapito ka adlaw semana, og nagpasabot pog pahulay lang, ingon ana po ng Sabado. Ang Sabado nagpasabot og ikapito ka adlaw semana, din ang ikaduha pahulay lang ang buot ipasabot. Mao nga kung naamoy hubad sa Biblia nga kanang kang Monsignor Yap, mao ginay lig-on atong prueba nga ang Sabado diha duha ang meaning. Kung Sabado iyang ikapital ng letter S, nagtumbok og ikapito ka adlaw semana. Og ang pahulay lang nga Sabado ang gipasabot small letter lang niya pag kuan kini bang pag spelling. So kung naagali hubad sa Biblia, labi na kanang nasa Hebrohanon 4:9 nga gigamit po ni sa kong kaatbang sa duway pa tong version noon sa tong version nga iyang gigamit nga ingon nga naa gihapoy Sabado. Bantay mo anang paggamit ana nga hubad kay ang gagamit ana iyang murabag ipabutang sa atong hunahuna ba nga ang pag-ingon nga naa gihapoy Sabado nga ang gitumbok ikapito ka adlaw semana, dili na mao. Ang gipasabot anang Hebrohanon 4:9 dili na 7th day of the week nga specific. Ang Sabado diha nagpasabot lang og rest day o pahulay. Dili kay ikapito ka adlaw semana gyud. Sumao nang Hebrohanon 4:9 naa gihapoy pahulay o naa gihapoy Sabado. Ug unsa nang adlaw ana mo atras ka dito sa bersikulo 8. Ang giingon sa 8 lain ang adlaw. Lain ang adlaw. Unya naay argumento sila nga kanang laing adlaw diha dili kuno na sabton nga lain na gyud. No? Nganuan, kay ang buot pasapot kuno ana pananglit karon Sabado ron igpapahulay. Then sa sunod lain na pong igpapahulay, lain na pong adlaw. Pero Sabado gihapon. Maayo po na nga kanabang kung sa debate pa, mura po na siya magkalusot nga klasihas argumento. Pero ato apod moingan pud ta nga laing adlaw niya maura gihapon. Nabagoy laing adlaw niya maura gihapon. Pero murag subjective na puro, no? So, ang Katoliko, si Veritas, dadon mo na ako sa argumento nga kana yung detalye. Atong iklaro nga kanang laing adlaw nga gisgutan sa Hebrohanon 4:8, laing na gyud na og mao na ang Domingo. Mga igsuon. Ako naman ning gisgutan og katong Juan 20:19 og 26 o gatong sa buhat 20 bersikulo 7 nga ang mga Kristohanon nagbantay gud anang adlawng Domingo. Unya, di mas sila mutuo ana. Kay wa ko nay mabasa nga pulong igbapahulay, no? Una nga ingon ko nga kumo ba dili mabasa ang pulong pahulay riha, wa gyud sila gapahulay. Mao man ay atong argumento, no? Tungod ba nga dili mabasa ang pulong pahulay sa mga tudling nga wa gyud sila gapahulay, giyon sa man lang pagsiguro nga wa sila gapahulay. Na nga atong kuan ana kanang lig-on kaing baruganan bisag mag mo kuanta kanang moadto ta anang mga prinsipyo bas mga lawyer, mga abogado o kanang mga huwis. Unsa man kana galing mo argue ta o muhatag tag pamatuod o mudawat tag usa ka pagtulon-an
o mopabarog tag usa ka dagway nga gusto nato nga patuhuan bastaw ba. Di ba dili na siya usa lang kapaagi nga kanabang kanang gitawag nilag explicit. Ang mga abogado diya sa mga debate nila diya sa korte, gamiton yun nila ng duha ka paagi kanang explicit o implicit. Dili gyud mahitabo nga explicit lang, litra por litra lang, no? Naay kanang gitawag na tog implicit ug ipasabot. So, ang buot na kong ipasabot, kinahanglan itanom gyud nato sa tungon-hona nga kining magtuon tag religion, magtuon tag tinuhuan, both ato gyud ang dawato ng duha ka pamaagi sa pagdawat o usa ka pagtulunan. Una, kanang gitawag nato implicit o unahon sa natong explicit. Explicit way of accepting a truth. Sama ng explicit, mabasa gyud litra por litra mo nang nituo ka. Pero dili gani litra por litra, mayong kag gipasabot lang, dili mabasa ang litra, kay gipasabot raman. Mo na gitawag og implied. Ang example na to ana, bisan ng ubang religion, nagamit anang implied, wa sila kabantay. Okay, kung Katoliko mo ilang pangutanon, pangitaan man nilag litra por litra tanan. Pero kung kita po'y mangutana nila, sila ba, tanan ba po nilang gituhuan, litra por litra mabasa sa Biblia, di ba po sila kabasa? Nga naman, sample, kanang Juan 20:19 o 26 o kanang Buhat 20 versikulo 7 nga ang mga Kristiyanos nagtigom o nagbalaan sa adlawng Domingo, maingon sila, wala man sila gapahulay diha o wala man sila gasimba. Kung mangutana po kunutan nila litra por litra ba, kanang explicit, asa man mabasa diha sa mga tudling nga wala sila gapahulay o wala sila gasimba anang Domingo. O kanang Exodo 20:19 o 26 o kanang Buhat 20 versikulo 7 na di sila kabasa litra por litra nga wala sila gapahulay ana o wala po sila gasimba. So mao na nga kung ato ba yung timbang-timbangon ba o ato yung gawion ng logic o kana bang panghuna-huna sa usa ka huwes, now maparehas biya tang duha ana. Ang atong mga igsuon o baruganan sa Adventist o Katoliko, mahimong kung ato yung timbang-tibangon, parehas ratang duha nga dili gid mabasa litra por litra atong gibarugan diha. Ano man? Kaya kung maingon sila nga kanang Juan 20:19 o 26 o kanang Buhat 27 nga wala gid sila magpahulay o wala gid kana bang simba anang adlaw, wa man puy mabasa sa mga tudling. Nga giingon nga wala sila gapahulay o wala po gasimba anang adlaw. Kung pangitaan po nilag asa mabasa diya litra por litra. Ako di gyud kumingon litra por litra mabasa kay implied raman gipasabot. Ngano mang implied, ngano mang gipasabot kay wa man sila gatrabaho ana. Basahar ko ninyo ayon ng Juan 20:19 o 26 o Buhat 20 versikulo 7, gatrabaho bago sila ana. Nga gatigo man na sila. Gatigom. Kung trabaho gali tuwas basakan dito ga din ang hista. Gatigom dayon diya sa Buhat 27 nasamot na gyud nga masabot gyud diha, implied gyud nga nagsimba nga naman kinag-communion. Sa man ang communion, di ba buhat sa pagsimba na sa atong term na Santos nga misa? Di ba takdo na sa atong Santos nga misa ma Domingo? Communion, the breaking of the bread. Adlang Domingo man na unya nahinomdam ko kung kaatba nga dili kuno na Domingo ng Buhat 27 kay Sabados gabi. Well, sa atong reckoning ron sa Sabados gabi, pero nahitabo na sa reckoning man sa mga Hudyo nga ang ilang pag-usob sa adlaw dili man ang tungang gabi, kana amang sunset to sunset. Nya gabi naman to, lapas naman bali usugod naman ang alas 6 ato, lain namang adlaw. So unang adlaw na gito sa ilang reckoning sunset to sunset. Munang adlaw Domingo ginang Buhat 20 versikulo 7. Pero sa atong reckoning ron natural sa Sabados gabi. Pero sa ilang reckoning sa una Domingo na. Mao bitaw nga kabantay mo mga Katoliko na akong igsuon, di ba naatay anticipated mass nga alas 6 gyud nga pananglit murag maglisod kag simbaan ng pagka-Domingo. Mo na nga naatay anticipated mass nga magsugod ang atong misa anang alas 6 pahinungod na sa Domingo. Nang Sabado, di ba naatay anticipated mass kanang 6 o'clock sa Sabado? Mo ni atong anticipated mass nga para na Domingo.
O mao nay takdo gyud kaayo anang kuan kanang naa diha sa buhat 20 bersikulo 7 nga kung sa atong reckoning ron Sabados gabi nagmisa o nag-communion ang mga apostoles. Di ba? O mao na. Pero kanagong mingon sila nga sayop gihapon ng Katoliko Veritas kanang usbon man ang sunset to sunset. Mag-change ta karon dili naman sunset to sunset. Kana namang tungang gabi Ang tubag ana simple ra. Kanang pagpili o kanang pag-usob sa adlaw dili na siya divine element sa balaod. Ceremonial element gihapon na kay wala napulo kasugo ng kinahanglan ang pag-usob sa adlaw kana ra yung sunset to sunset. So apil na siya sa ceremonial implication o element kanang magpili galita og unsang orasa diya sa adlaw ta mausob og lain na pong adlaw. O sa unas mga Hudyo ang ila sunset to sunset. Na karon ang atong pamaagi ron dili naman sunset to sunset. Kuha naman tunggang gabi naman. Nganong pwede na mausob tungod kay wala man na appeals na pulo kasugo so pwede nang usbon. Kana mga ceremonial element. O labi na kay ang simbahan nga gitinuod na ay power na ay gahom sa pagdili og pagtugot sa mga butang nga allowed siya sa pagdili og pagtugot. Napagalitoy pare nag-ingon nga kung ang atong mga kadagkuan sa simbahan walay katungod mohimo ana amura ra tao-tao mga lideri sa simbahan na di sila magkahimo og mga pagdili og pagtugot nga kung ang mga magbabalaod gali kuno sa gobyerno kanang mga congressman, senador na ay gahom sa paghimo og mga balaod nga mga kadagkuan na silang tawhanon na unsa naka ang mga kadagkuan sa simbahan nga walay gahom sa paghimo ana pagdili og pagtugot. Mo na usas argumento so pare nga akong napaminaw bang yang argumento tinuod po no. Unya mas maklaro pa manggali no nang gahom sa mga obispo na to kay naagyud litra por litra des Biblia nga giingnan sila ni Kristo no. Ang unang yung mga kadagkuan mo man to mga apostoles o unang magisterium. Nga dias Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. So mao na mga igsuon nga ang atong simbahan dunay katungod sa paghimo ana. Dayon nakadumdum ko makalimot niya ko ani. Nagkapaminaw ko sa tulumanon sa atong mga igsuon nga Seventh-day Adventist ilang gigamit tong libro ni James Cardinal Gibbons no. Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers nga giingon ko no sa maong libro, God no mention commanded Sunday as the day of rest. Ang ilang gikutlo rapod ni Cardinal Gibbons nga usabas hinungdan nganong dili na ay musupak nato mga Katoliko kay agi lagi anang rasuna nga wala gyud explicit command ang Dios dias Biblia nga nagbalhin sa rest day o pagbalaan sa mga adlaw. Tinuod man na. Sakto ang giingon ni Cardinal Gibbons kay ang simbahang Katoliko wala man pud manudlo nga naa gyud explicit command nga ang Dios nagsugo nga ibalhin ninyo nas Domingo ha. Wala man gyud pud bisag usa ka buok bersikulo. Kay sa history ang gahom naman sa simbahan mo'y naghimo ana but pasabot ang iglesia nga gitukod ni Kristo maoy usa ana hiniusa nilang desisyon nga ibalhin dili kay ang Dios mo'y gasugo nila. Ilan ang gihimo tungod kay naaman sila gahom sa paghimo ana kay wala man pud sa divine law nga kinahanglan kana ra yung ikapito ka adlaw semana. So dili man specific ang balaod so pwede nang usbon. Labi na kay ang simbahan nga tinuod na ay gahom sa pagdili og pagtugot ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. Mao na nga wala man gud nila kung maayo gid unta pud sila mo kana bang mo padayag sa mga tawo. Kung maghisgot si Cardinal Gibbons anang ipapahulay, dili unta nila ang objection ra nga gikutlo ni Cardinal Gibbons mo ilang basahon diri sa kahanginan iapil pud nila unta giun sa pag-explain giun sa paghubad ni Cardinal Gibbons nganong Domingo na. Yang ang ila rang kutloon katura man yung objection. Nga murawag mahimo ba nga wa day to'y tubag si Cardinal Gibbons ato.
Na ako moingon jud ko ninyo nga naagi pagkanindot kaya ng libro ni Cardinal Gibbons. Kaya kanang iyang libro murag libro ni Sok Fernandez. Pangutana og tubag. Ang iyang style ana mga objection puro dayon tubagon dayon ni Julius Tumoy. Niya ang style ba labi na kanang mga ministro sa Iglesia ni Cristo, ang ilang style pamasahon katurang objection dili appeal tong explanation. Then mo rason dayon dili man mi ana di man katungdanan namo nga manalipod sa pagtuong Katoliko. Pastilan. Di man kuno nila katungdanan manalipod sa pagtuong Katoliko mo nang dili kuno nila apil og basa. Mo nang nagaingon ko unsa man ang klasya sa pagka-Kristiyano na sila. Nga ila ramang limong-limongo ng mga tao. Ang ilang isulti diri sa media katura mga atake. Di man nila i-apil tong giun sa pagtubag sa mga pari. Giun sa pagtubag sa mga obispo kanang ilang mga atake. Dili ba na pag limong-limong na to pag mislead sa mga tao? Kay kung tinuod yun ang ilang gibarugan, ipadayag nila pikas-pikas pero sa itong giingon ni Aristophanes nga katuang bang kuan ba? Katong banggiitan nga pilosoper. Ay nagingon siya nga here, kana kuno disir kuno ka magdesisyon paminawa sa both sides. Dili kay usara ka side may imong paminawon, no? Paras ba aning atong mga paras atong kuan diri manager diri sa istasyon, sa ilang moto nila diri. Here the other side, dili kay usara paminawon mo nang mo interview sila dito speakers, di interview po speakers. Both sides gyud paminawon dili kay usara. Bisag Katoliko atong manager diri pero paprogramon gihapon ng dili mga Katoliko. Inana ba? Both sides paminawon di kay usara ka side. Ingon ana ang punto na to. Niya ang ilang kutloon sa atong libro katurang mga objection di man nila i-apil giun sa pagtubag sa Katoliko. Di luoy kay mga taong maminaw silang programa. Labi nagdili pud magtuon. Pras nako sa una. Hapit na ko biyahe ng Katoliko kay mutuo man ta ko ana nila. Nga, wa may tubag lang yung Katoliko. Pero kung magtuon lang yung ayaw, dili kita sirado gunahuna, masakpan man nato giyon sa pagtubag sa mga banggiitan pong Katoliko kanailang mga atake. Nya lig-on ra ba kayo ng mga tubag? Ninana. Gingon, God no mention commanded Sunday as a day of rest. Tinuod na, litra por litra, explicitly. Wagi mabasa sa Biblia nga ang Diyos may nagsulti sa mga Kristiyano nga, usba ninyo nagdomingo wala. Pero, kay gitagaan man sila gahoms paghimo ana, ang tubag, dili na kinahanglan nga musulti pa ang Diyos ana. Klaro man ang Mateo 18:18, ang inyong idili, diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Kanya, og dili dahil pwede nga ibalik Domingo sa iglesia, mo takdo pa dahil na sa iyang giingon nga ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot nya pag nya masabot man gyud nato na bisag dili mabasa gyud litra por litra nga ang iglesia ingon nga ibalhin nato nig Domingo na dili na kinahanglan litra por litra kay sa ako nang giingon ninyo diha sa ilang gibuhat masabtan na nato nga ila na nang gihinay-hinay og balhin kano man. Kay kung wala pa na nila gihinay-hinay og balhin, dili unta sila magtiguman madomingo. Katong atong gihisgutan sa miaging sa Domingo. Di ba? Pagkabanhaw ni Kristo Domingo. Dayon pagkasunod isa, tigom ra pud tag Domingo. Umoto, nahadlok lang sila kay gilutos man sila sa mga kadagkuang Hudiyo. Domingo tigom sila, pakita na po si Kristo. Ang Ginoo man na kaninyo. Sa may ilang buhaton, ilag yung gisimbas Kristo, kaya lang arag magtungok sila sa mga adlaw, ni pakita ang Ginoo, hindi sila musimbas Ginoo. Kaya, namdo mong ko itong Nes Plaza nga, asa mabasa diha nga ang mga apostoles, diha sa Domingo, buhat 20, 19, o 26, ilang gisimba ni Kristo, mangita yung litra por litra ba? Kay, ang tubag na to, kay, tungod ba kay dili mabasa ng litra gasimba sila wa sila magsimba sa to paggatungok ra sila diha nga nagpakita ang Ginoo wa sila magsimba sa Ginoo. Asa naman nilang pagtuos Ginoo kung tingali moingon sila nga wa po da giingon nga adi sa minimo magsimba Ginoo kay Domingo man ron di man Sabado. Layo na po kay no nas tinuod. Mao lagi na nga magkuanta maguna-huna tag bayo ba? Para nga maayo gyud nato pag sumada ning pagtulon-an diri sa Biblia. O gunya mga igsuon, ato day ning i-connect po ni atong Council of Laodicea. Kay ilamang
sa debate nako niadto nga nahimo niadtong March 1, 2014, ang atong kaatbang mao gihapon katong atong amigo si Brother Mitchell Bindilio, iyang gyapong gikutlo ning Council of Laodicea. No, ako dili ko mo deny aning Council of Laodicea kay konsilyo man gyud ni sa simbahan. Oh. Dili nila nituhuan ning Council of Laodicea. Ano man kay dili man nila ni council. Pero mga igsuon, kung nituo sila sa Council of Jerusalem nga nahitabo niadtong unang siglo, ang unang yung council sa iglesia dili ning Laodicea. Napay nauna ani katong unang siglo gyud kanang sa buhat 15. Unang konsilyo sa iglesia ang gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Basahan ninyo ng buhat kapitulo 15. Oh, unsa man tong Council of Jerusalem, gatigom ang mga kadagkuan sa iglesia kay ilang gidibatihan tong kaguliyang nila sa maong panahon. Unsa man tong ilang kaguliyang silang panahon, na ay mga Kristiyano nga moingon nga kinahanglan paghapon magpatuloy ang magpasakop sa harian. Then katong nakasabot, labinas nakasabot atong giingon ni Pablo diya sa Colosas 2:14-17 nga ang mga Kristiyano dili obligado pagsunod anang Jewish custom. Oh, di ang uwang Kristiyano nga nakasabot maingon nga dili na kinahanglan magpatuli. Niya katong mga Hudiyo nga na Kristiyano nga wala kasabot moingon magpatuli paghapon. Kaguliyang ang iglesia atong panahon na mo nang nagpatawag sila tigom konsilyo. Unsa man ang konsilyo? Meeting. O gidibatihan ang ilang kanang wala pagkasinabot para masulbad. O debate taas ka ilang tugi. Then human sa taas ka ilang tugi ni tingog ang Santo Papa, no, ang Prime Minister. Si Pedro, ingon nga mao ni, why ni supak? Kaya naman, kay Supreme naman. Kung baga sa korte pa to, ni tingog naman ang Chief Justice. Pag tingog si Chief Justice, ilom yun tanan. Ugun sa ikuan diha. Ano man kay mo, may final dali mo musulti. Nga unsa gyud desisyon. O mo na ang Chief Justice, o Prime Minister niya to, kay si kinsa may gipili di, atangi po ninyo na akong magtema na tag Santo Papa. Oh, kay unsa tong ligon kay mga basiharan na ni. Nga si Pedro mo'y katapusan yung musulti nga iyang tingog mutuhuan yun kaysa may leader. O mao na pagtingog ni Pedro hilom sila, no? Remember, human sa taas kaing lantugi, pagtingog ni Pedro hilom sila dayon. Kuan dayon gidasunan din ni Santiago kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Din himo ang maong debate. Kay naamang gud po'y uban nga mga dili Katoliko na ako ning nakita po sa debate ni James White ug ni Robert Sungenes. Si Robert Sungenes kanhi protestante nga Katoliko na nahimo ng defender of the Catholic faith. Then naa siya kadebate nga si James White nga banggiitan pong magdidebate sa protestante. Ang ilang tema sa ilang debate kanang Santo Papa. Niingon man to si James White nga adili man gyud ang nihukom gyud diha gyud si Pedro. Si James man kay siya may katapusang misulti. Si simple ra kayong tubag sa Katoliko ana. Oh, ang nibungat gyud sa pagpadayag unsa ang baruganan gyud human sa taas kalantugi si Pedro kay siya man gyud may supremo, kay siya may gitugyanan sa Yahweh ing harian. Pero mutingog pud si Santiago kay paminawon pud og unsa iyang ikasulti kay siya may obispo dito sa Jerusalem adtong higayuna. So alang-alang og mutingog ra si Pedro den dili niya patingogon ang obispo dito, murag wa na pud si protokol ana. Di ba? Si trabaho po na po sa obispo dito nga motingog po siya o unsa po iyang unsa iyang ikasulti sa gisulti ni Pedro. Wa man po niya supaka ang gisulti ni Pedro but pasabot iya lang gidasunan ang gisulti sa primero ministro. Pag sulti ni Pedro nga maunay baruganan sa simbahan as a dogma of faith, kay dogma man gitong ilang pronouncement kay official declaration man to, basta official declaration gali dogma na gyud na. Di ba? Pag dogmatize ni Pedro nga mauni nga dili na kinahanglan ng tuli ang magpasakop sa tinuoan ni Kristo, ana ang buhato ni alang-alang musupak si Santiago ana. So iya na lang gidasunan ug unsa tong gisulti ni kuan ni Pedro. Mao na ang unang konsilyo sa iglesia. Nakaron ang konsilyo sa iglesia gituhuan gali na sa mga Adventist. Di ba? Pero kining Council of Laodicea nga sumpay man niya nahitabo niya atong 336, by the way, ato sa ning subayan og ayo kaysa akong research na arabay referensya nga moingon nga 363. Duha ni siya ka account ron nga i-reconcile nato sa among kaatbang kay ug asa gyud takdo ani kay naay nabasa nako nga 363 dili 36, no?
So hinoon dili gyud sa kaayo na importante kay posible mag topographical error o pagkuan ba na sipyat huna-huna di mao pagkasulat, so posible nga magsumpaki ang account labi na wa ko ka siguro ani kinsa gyud correct ani, no? Basta either 336 o 363 kay na ako'y referensya nga nagtumbok og 363. Tung Council of Laodicea nga giluwatan dito nga ang baruganang Kristiyano dili na gyud obligado anang Jewish Sabbath. Kay ang Lord's Day na gyud nga Domingo mao na gyud bantayan. Oh. So, mao na ang kuan sugod atong Council of Laodicea, hinahinay na dayon didto nga giundangan na nila gyud ng pagbantay sa adlawng Sabado, ikapito ka adlaw semana. Oh, giundangan na nila, pero sa unang siglo ikaduha nga dili pa kaayo ba klaro sa mga Kristiyano unsa gyud baruganan anang igpapahulay, mao na nga di kalikayan mag-apil-apil gyud sila anang igpapahulay nga Sabado. Nya atong atuon sa atong kuan katong katubang sa kuan Lucas 23, nakalimot man ko. Naabot naman ko hapit na mahuman atong programa, wa ano ko mabasa. Lucas 23:54 ngadto 56 kay usa man ni sa kanabang gamiton sa atong mga igsuon nga nganong Sabado pagyapon. Inabasahon na to Lucas 23:54 ngadto 56. By the way, no, katong Council of Laodicea para natong mga Kristiyanong Katoliko, balido to. Kung balido tong unang council sa Jerusalem, balido gihapon ang Council of Laodicea. Wala lang masulat des Biblia kay di maputanan na sulat diha ang history sa simbahan, di ba? Bisan ka ng history sa Adventist na to, di man ang basa sa Biblia. Kanang si Ellen White nga himong propeta, di man ang basa sa Biblia. Di ba? Oh, dili tanang history sa iglesyang gitukod ni Kristo naa sa Biblia. Kanang Council of Laodicea, sumpay gihapon na sa mga meeting-meeting nga gihimo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Manahitabo dito sa Council of Laodicea nga kanara bang Laodicea gihisgutan ra ba gyud sa Biblia nga apil na siya sa naabtan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa ato pa katong ilang meeting, katong Council sa Laodicea, balido to. So katong pag-ingon sa Council of Laodicea nga ibalhin na gyud ang pagpalaan gikan si kapito ka adlaw semana ngadto sa unang adlaw semana, balido. Nga naman, unsay giingon ni Kristo diha sa iyang iglesia sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usap, no? Anya day, nagitudulan ko Biblia diri sa ni manager. Salamat kayo, no? Lucas 23, to. Atong basahon, no? Lucas 23:54 ngadto na sa 56. Ito ning basahon ng mga igsoon. Importante kay ning mabasa na ito kay kung dili ko na ito ni basahon, then dili na ito matagaag gatinawan, mahulog nga ang mga taong maminaw miingon nga wala may tubag ang Katoliko day anang ilang gipakatap sa atong mga igsuon nga nahimulag. Haniya, basahon na ito. Lucas 23:54 ngadto na sa 56. 54 ngadto 56. Ata naman to. Dira. Adlaw kadto sa pangandam ug hapit na magsugod ang adlaw ng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Hesus gikan sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Hesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Natanawa, di ba kini si Santa Maria o kining uban pang gisgutan diri? Mga Kristiyano man ni sila. Niya og kung Domingo na nganong Sabado man lagi na ang igpapahulay diha nga ilang gibantayan. So may tubag na to ani. Simple ra kaing tubag na to. Ang Jewish custom ni ilang gisunod. Dili ni kustumbring Kristiyano. Nya mayon sila Kristiyano man na sila biritas. Ang tubag ani matud pa sa usa ka pare ng hisgot. Niya nang higayuna, dili sila obligado sa pagsunod anang Domingo, labi na kung wala sila kahibalo nga ang Kristiyanong baruganan Domingo na gyud. Ambot pa sapot og unsa ilang nabatasan, ila pa gyud ang buhaton, labi na kay niini higayuna, wala pa gyud maklaro ba? O wala pa gyud matudlo og ayo ang baruganang Kristiyano. Mao nang napay mga libog. Og unsa ilang nabatasan, ug unsa ilang naandan, ila pa gyud ang buhaton. Yan ining higayuna,
wala pa man gyud kaay nila ni makat-un unsa gyud ang tibuok pagtulun-an Kristiyano, mao na nga og unsay nabatasan nila, ila pa gyud ang buhaton. Parehas pi atong mga Hudiyo ba nga magpatuli gyapon kay nahadlok sila nga kung di ta magpatuli makasala ta. Di ba? Kadtong mga Hudiyo nga wa pa kasabot, bisag na Kristiyano na mag-ingon pa gyapon, patuli pa gyapon ta kay kinahanglan ba yan ang patuli. Kini pong hitabo nilang Santa Maria, usa sa hinungdan ani matud paspari nga ay di man sila maobligar ana, labi na og wa pa sila ka huna-huna nga ang adlong Domingo na gyud ang alang sa mga Kristiyano. Mao na nga sa filosofiya pa sa moral law, dili sila obligado gyud nga kinahanglan nga di na sila mosimba anang Sabado kay mas sila kahibalo. Bisag ikaw naman ron wa ka kahibalo ug unsay imong gituoang maayo, imo gyud ang sundon. So ug unsay ilang nabatasan, ila pa gyud ang buhaton. Pagkadaghang kaayong Jewish custom nga ila yung gisunod. Kanang patuli. Mo bitaw hinungdan nga nahitabo tong council sa kuan sa unsa to? Konsilyo sa Laodicea kay agi man anang magsigig debate ng Kristiyano og kuanang mga Hudiyo. Kay ang mga Hudiyo moingon man gyud nga hala dili paghapon pagkaon ng baboy, isdang wala himbis, kinahanglan kana gihapon ikapito ka adlaw semana balaano na to na. Ang mga Kristiyano pod nga nakasabot sa panudlo ni Pablo moingon dili nila gita obligado anang Jewish Sabat o kanang mga piyesta nila sa una, kanang ilang sapato igpapahulay. Dili ta obligado. Mao na nga giklaro na sa Council of Laodicea unsang baruganang Kristiyano. Kay moingon sila kana ko nung Council of Laodicea wala na basihan sa Biblia, di na tinuod. Ato ko nung ihog basa ng kuan be kung wa bay basihan ng Council of Laodicea nga anong gibalhin na, no? Pero kana biyang pagbalhin sa Council of Laodicea, dogmatic pronouncement na dilibot pasabot didto gyud nagsugod ang pagbantay Domingo. Kay das Biblia klaro man ang ginahinay na nag-usab sa mga apostoles, walang nila hinganlig papahulay, pero ang ilang buhat nagtug-an nga nagpahulay sila ana. Diba? Kaya man sila gatrabaho, ana, buhat 20:19, buhat 20:26, buhat 20 versikulo 7, na ako untang plano ron, hisgutan ako itong pinadayag 1:10, kay isus, mas nindot yun yung pinadayag 10, labi na akong history may atong paklion, mga igsuon. Sa sunod na lang Domingo, ako ng paklion og ayaw, bisag kini na lang kuan. Akong kutloon ninyo, kining sa Colosas, no? Sa Colosas kay ang Council of Laodicea mao gini ang lig-on kay nilang gibasihan nganong sakto sila, no, sa Council of Laodicea. Kay ang tibuok baruganang Kristiyano maklaro gid dire, no? Kay kadtong mga Hudiyo nga na Kristiyano nga kung wala pa gid nakat-on gid sila sa tibuok pagtulon-an yung Kristiyano, syempre og unsay lang milit-pilit nilang batasan, ila paghapon nang iapil parehas anang dili pagkaog dugo usama na sige dili. Munang napaghapoy tinun-an labi wa pa gyud kay kasabot sa tibuok pagtulon ang Kristiyano, iapil gapon ay dili gapon ng karon dugo noon duha ka buk pasabot ana kung ihalad sa Dios gidili gyud na og kana bang pananglit wa pa pud siya kahibalo or wala pa maklaro sa iyang unahuna nga di na kinahanglan mo sunod anang tulumanon mahitungod sa kalanon og unsay ilang nabatasan magdili sila ana, pero ang panudlo ni Pablo og ni Kristo wa na gyud manudlo ana, di ba? Lain po ng tema, tangi po kay murag nami debate po ana sa akong kaatbang, i-arrange nato na umabot diri sa istasyon. Kining Colosas 2 mga igsoon 14:17 giingon, sa napapas niya ang sulat nga nagbabagbatok kanato. Unsa maning napapas niya ang sulat nga nagbabagbatok kanato. Ako na lang iklaro ninyo kay apikin na bang oras mo ni mga ceremonial element diya sa balaod. O unsay wala sa napulo kasuga mo ni, gipapas ko no na. O giingon diri, pinaagi sa ipatuman niini og kiniiyang gikuha sa atong agianan og gilansang sa krus. Ang mga punuan og kagamahanan iyang gihubuan sa mga hinagiban og iyang gipasundayag sa kadaghanan diya sa iyang pagdaog batok kanila pinaagi sa krus. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon og ilimnon o mahitangod sa pangilin sa bulan o subag-ong subang sa adlaw subang o sa adlaw nga igpapahulay. Gani diri igpapahulay diri dili kining hubara nga akong gibasa singular. Sa to pa mahimong sabto na to ni weekly. Dili lang itong ubang igpapahulay, no? Pero napoy hubad nga mga igpapahulay. Pero wala gyud exception nga wala gyud apil ng ikapito ka adlaw semana, no?
Unsay giingon diri sa 17, kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iya ni Kristo. So mao ni ang gibasihan pod usa sa Council of Laodicea, sulti ni Pablo ni nga kita mga Kristiyano dili obligado pagsunod ng tulumanon mahitungod sa kalanon sa mga Hudyo kunang nga Jewish custom nga kanang baboy dili ipakaon, isdang wala himbis, kanapong Sabado apil na ikapito ka adlaw semana. Dili na kuno ta motugot nga moingon ba ta, hala, alam mo kamo Domingo na inyo, makasala gid mo kay inyong giusab. Kung motuo mo ana, wala na tutuho is Pablo. Dili ta makonsensya ba kung ilatang sawayon ana kay mo na giingon ni Pablo nga ayaw na mo pagpatuo ana nila. Kay kanang mga Jewish custom, kamo mga Kristiyano dili mo obligado sa pagsunod ana. Og unsa ang gibuhat sa ni Kristo og sa iyang iglesia mao ni atong tuhuan. Dili na tong karaan nga gitapos na ni Kristo sa krus. Mga igsoon, wa pagyapon kumahuman. Wa pagyapon kumahuman. So atangin ninyo sunod Domingo pohon ang sumpay ani, no? Okay, habinakog may isgutan na nako tong pinadayag uno Diyos og ayo ani, no? Sa sunod na lang, no? Napagali di ay atong angay ikuan ani katong Council of Laodicea, katong sa Catechism nga giingon nga ang Sabat distinguished from Sunday. Nag-ingon na nga itong kaatbang ani nga alahi gyud ay ng Sabat, lahi po ng Domingo. Ang ipasabot sa Sabat diri 7th day of the week. Natural ang 7th day of the week og kanang Domingo lahi gyud na kay kanang Domingo unang adlaw semana man na. Pero kung Sabat nga nagpasabot og rest day, mahimo po natong ingnon nga Sabat Sunday o pahulay nga Domingo lahi po na, no? So atangin ninyo, no, mga igsuod ang sumpay ani kay wa na tay kana bang igo nga kana bang panahon. So mga igsuon, kaya ninyo kalimti nga walay laing tumong og tuyo nato aning gihimo nato. Mao ra gyud ang edukasyon. Diya sa eskwelahan naman tay edukasyon mahitungod sa siyensya, mathematics, uguban pa. Kunya kay ang tao matod pa sa Mateo 4:4 dili buhion sa pan lamang, kundi is matagpulong usab sa Dios. Mao na nga napod tay edukasyon mahitungod sa mga pagtulon-an sa pagtuo para mabusog ang atong kalag. Mao na nga ayaw si Piata pagpaminaw ning maong pagpadayon sa mong tulumanon o sa mosunod pod nga tulumanon haron nga dili gyud ta makuan mga igsoon, makulangan ni ining pagpakaon sa atong kalag kay lisod kayo kung tambok ra atong lawas unya niwang ang atong kalag, no? So mao na, no, sa ngalan sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, suban sa atong mga amigo diri sa Picas Luwag Dani Luro Tax Ilumba, pinaagi sa atong manager Mel Coronel hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now reaching Filipinos all over the land.